si Diesel Dionaldo ni diri sa Palawan, pangutana pastor, nabutang ba sa Biblia ang kasal? Okay? Ang iyang pangutana, nabutang ba kuno sa Biblia ang kasal, no? Ato sa pangumusta sa tanan nato mga kaigsuon na diya sa Palawan, nga di nagsunod ni atong programa na mahitungod sa imong pangutana, nabutang ba ang word nga kasal dinis balang kasulatan? Yes na. Arita sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3, mao ni ang gitawag sa uban nga balasahon nga permirong milagro or first miracle nga gihimo ni Jesus Christ samtang siya dinhi nagpakatao, no? Sa dinhi pa siya sa yuta. Og mao ni nakalatid sa mao nga bersikulo 2 bersikulo 1. Og sa ikatulo ka adlaw may kasal sa Kana sa Galilea og didto ang inahan ni Jesus. So imo makita nga naay kasal sa Kana. So naay kasal dinhi sa balaang kasulatan. When in fact kaning kasal sa balaang kasulatan mao ning giingon sa Henesis 2:24 nga ang lalaki mobiya sing ginikanan, moipon sa babaye ug mahimo silang usa. Og diya sa Mateo kapitulo 19 nagingon kung kinsa toy giusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. So biblical kana ang word nga kasal. When in fact imo makita duha ka institution ang natuko diya sulod sa Garden of Eden. Una ang gitawag nato og marriage institution og ang gitawag nato og Sabbath. So marriage and Sabbath dungan na sila igsuon nga atong makaplagan sa balaang kasulatan nga sa panahon dinhi sa Genesis chapter 1 nga gihisgutan, no? Okay, so daghang salamat niya na.